Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Kaigsunan hinlusulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad nining sakripisyo ang Santos nga Misa uban sa mga intensyon o katuyuan nga gipadala aron iampo karong adlaw. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ug tagitan sa Dios ang magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga kasalanan, dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw nga way katapusan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang talahurong mga buluhaton sa santos nga kurisma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw o magkasangyaw kami sa imong maayong balita. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito, nakita ko nga may nagtubod nga tubig, ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos, gikan sa bakanan sa templo, sa habagatan sa halaran. Unya, gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan dapit sa amihanan, ug iya akong gidala, libot sa ganghaan, didto sa gawas, nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya, mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi, ug unya, nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros, ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, o gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, o gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod daw usab siya laing 5 kagatos ka metros, ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kun mulangoy ako. O giingnan ako niya, "Tawo, nakita mo ba kini?" Unya, gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba, ang daghang mga kahoy, isikadaplin niini. O giingnan niya ako. Kining tubiga, nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan, ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga, ug matabang ang dagat. Busa, mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba,
Manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon, ni kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan, og mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy, gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga, og tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Makagahong nga Diyos, aniya uban ka nato. Ang Diyos ni ako, mao ang atong dalang pana. Ang makagagawang nga Diyos, aniauban ka nato. Ang Diyos ni ako, mao ang atong dalampanan. Ang Diyos mo ang atong dalang pana, ug atong kusog. Ang kanunayng panabang, dinhi sa atong kalisdanan. Busa, wala kita gikahadlokan, bisan ang kalibutan mo tayo. Ug ang mga bukid mabanlog, ngadto sa kahilad man sa dagat. Ang makagagawang nga Diyos, aniauban ka nato. Ang Diyos ni ako, mao ang atong dalampanan. Dunay suba, kansang mga tubig naglipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan. Ang Diyos mo tabang kaniya inikayag sa banag-banag. Ang makagagawang nga Diyos, aniauban ka nato. Ang Diyos ni ako, mao ang atong dalampanan. Ang Ginoo sa kagahuman, aniya uban ka nato. Ang atong kuta, mao ang Dios ni ako. Umari ka mo, tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang, nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagawang nga Diyos, aniauban ka nato. Ang Diyos ni ako, mao ang atong dalampanan. Himayaw pagdahigalang kanimo, Ginoong Hesukristo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manausab kanimo. gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan, himayaw ikaw o Ginoo. Human niini, dihay piyesta sa mga Hudiyo, ug miadto si Jesus sa syudad sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan, nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw
nga gitawag og Bitsata sa Ebreo. Kining maong linaw may 5 ka pultahan nga gitapangkuhan diin may daghang mga masikiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko, ug dito'y tao nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita sa ni Jesus nga naghigda didto ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busag ipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makaalsa kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang naningkamot ako nga makaadto sa linaw, inigkutaw na niini, adunay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya, ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw igpapahulay. Busa, giingnan sa mga taga-Israel o mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlaw igpapahulay karon, ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siyang mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ang mga taga-Israel o mga Hudiyo nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo, wala makaila nga si Jesus di ay. Kay mipahawa man dayon si Jesus tungod kay dihay pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini mahitabo, gikasugat ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tan-awa naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw dayon ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao ang nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos pagsakit kang Jesus kay giayo man ni Jesus ang tao sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo, manglingkod palihog, maayong buntag kaninyong tanan. Aduna gay mga tao nga dili mutuo sa imong kamaayo. Kudo na magani mga tao nga mutuo sa akong kaayo o sa imong kaayo, kining mga tawhana suhituhon pa nato kung tinuod pa gyud ang ilahang pag-ila sa atong kaayo. Pero tinuod man o dili ang ilang pag-ila sa atong kaayo, dili kana importante. Ang importante nga makapadayon ta sa atong kamaayo. Hangtod gayud ini katigulang og sa katapusan sa atong gininhawa. Tungod kay natural gayud nga ang atong pagkatao mo lawom og makalig-on ang kanindot samtang magkatigulang. Ug natural gayud nga dunay mga tawo nga dili ganahan kanato samtang kita magpalawom sa atong nakatunan mahitungod kang Hesus. Kay ang magkalawom na ang atong pagkatuon sa kinabuhi ni Hesus, dili ta masabtan sa kalibutan. Pero ang atong tinguha nga masabtan tas mga nagpuyo sa kahitasan. Nganing lakaw o nisubay sa samang dalan, panalitan, nagkatiguang nahimong labihan ka mapasayloon o limtanon sa mga nagdaot kaniya o nag-ilad kaniya. Si Bishop Teofilo Kamumot, samtang siya nagkatigulang, nagkanindot ang iyang kinaiya. Gabisan ang nangilad kaniya, iya gyapong higala. O giingnan siya, imo man ang gipaabuso ang mga tao nga nangayo nimo. Wa
Wa ba kakibaw nga giilad ra ka? Ug miingon ang tiguang nga buutan. Nakahibaw ko nga dako kaayo ang iyang panginahanglan. Mo bitaw nang napugos na pagpangilad. Kadako kay nagpanginahanglan sa kwarta. Pero ani ako, tigulang na. Gusto mo pakita kaniya sa paabing Diyos nun o mukurek kaniya sa pamaaging Diyos nun diha sa pagbuhat og maayo. Base na lang mausab siya sa kamaayo. Ang ipasabot sa tiguang, ikapoy na kong inistrikto o walay epekto. Musunod ko kang Kristo. Ang tuyo sa tigulang nga magpabilin siyang maayo ug mutakod kini ngadto ining tao. Nga tungod sa problema sa kwarta dinis kalibutan, napugos na lang sa pagbuhat og dautan. Dili gid unta kana ang mahitabo. Kung doon na magani nagkadako nga problema, magkadako unta ang sakripisyo pagpaduol kay Kristo, kay siya usab nagdupana daan alang ni adtong gustong busubay sa dalan sa katarong kay iyang ubanan. So usbon ko, magkatiguang ang tao sama sa tubig na sigud sa lugdanan, gikan pa lang sa kiting na nitubo, niabot na sa tuhod, ditubo pag yun sa mas tong edad, magkatubo mag yun atong edad, magkatubo pod ang atong kaayo, diabot na ang tubig tagahawak, niya di na yun malabang, pero daghan kaayo siyag natabang. Daghan kaayo ang patayng dagat na abot sa tubig nga presko, ang patayng dagat nga patay ang mga isda dito pag abot sa tubig nga gikan sa templo, gikan sa simbahan, sama kanimo pag abot sa tao nga gikan sa simbahan, giuli dito sa ilaha o dito sa trabahoan, nindot kaayo ang trabahoan tungod kay ang kinaaya ining tawhana nakatabang niadtong dunay mga problema. Kana magukunong daghan tag problema sa puton niya dayon tikasan sama sa giingon sa tiguang kasi Bishop Lulong naahat na siya sa iyang pagpanikas tungod kay dako kay problema. Pero doon na tay mapili nga dalan magpaduol sa Dios nga nagpaabot nga buduol ang tao kaniya. So mo kini siya ang tubig o kilid nining maong suba nanurok ang daghang kahoy kansang bunga maayong kanon ug ang dahon tambal niadtong mga pobre ug mao kuno gibuhat ni Jesus ang mga masakiton, ang mga walay grado, ang walay makaalsa kagituan nga iniglihok na sa tubig dito sa linaw ang makauna og tuslob mamaayo sa sakit. Ug miingon siya, naningkamot kong makaabot didto nga makauna ko, pero may makaalsa nako kay tiguang nako paralyzed pa yun 38 na katuig. Wa na ginahi nakatabang nako. Ilig adto nako dito, doon na kauna. Wala na ako Ug miingon si Jesus, tindog tabangan tika. Mao nang tigulang. Dili siguro kusgan sa iyang kusog nga magpatindog, pero sa iyang mga pulong ug sa iyang pinuhatan, inspirasyon ngadto sa uban. Makalahutay unta ako kay matag adlaw nakatiguang manggid ko. Makalahutay unta ako sa pagpadayon sa pagpaepekto sa ebanghelyo ngadto sa uban aron usab sila makaila kang Hesus ug makakita sila sa paglaom sa kinabuhi dinis kalibutan. Gahapon dito ko sa Carbon, ningo din ang tindiros karne. Kung maghikog manggani ko tungod sa kataas gasolina o sa kamahal sa palitonon, kay mahal lagi ko ang palitonon, tinuod man yun, maghikog gani ko, ako na lang sa tuyang yun, bati ang iyang gisulti, no?
Ako na lang na siyang patyon. Kaya nipatay na ko niya, patyon po ko. Pero, ang akong kamatayon, sama niya mo siya, murag hero siya. Hero. Doon siya gisulting politiko, kaya yung patyon. Kaya, mo ko na hinungdan, nga nagkalisod tag maayo sa Pilipinas. Bati ang iyang hunahuna, bisan ang iyang intensyon. Mahimo siya. Dili na ang atua, pagkasanto ang atua. Patiyon ang karbo, patiyon ang pagkawalay pagtuo, paglaong, aron mabuhi ang pagtuo diha kang Hesukristo. Kadunay mga maayong buhat o makatabang sa uban. Manindog baliw. Madangop kita sa Dios nga kamahanan, gato kayong gisaligan sa atong mga kalisdanan, ug nahimo gayud kini kahinungdan sa daghang mga tao sa ilahang pagpabiling matarong sama sa mga santos. Madangop kita og miingon sa Dios, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagpanagana, ihatag nila ang ilang kinabuhi, diha sa pagpangalagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Patalinghugi ang among pag-ampo. pag-ampo. Nga maangkon nato ang manggihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon, og sa ingon, mutubo kita diha sa atong panginahanglan, sa pagsunod kang Kristo, nga may malumo ug mapaubsanong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mabatunan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos, diha sa atong pagkiglambigit sa mga kabos, og sa mga dinaog-daog, og nga ang atong maila, ang presensya ni Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makakaplag og gugma og tabang, gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imong tag-isipon nga tapos ug mapuslanan, alang kanamo, nga ngalang Don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw, dito sa Middle East, og sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, og sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-una kanamo, may usa sa Dios dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Dios kamahan magkagagahom sa tanan. Dungga ang hangyo sa imong masaligon nga katawhan, gania karon sa imong atubangan. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Amen.
Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong pagkamagyadagon na dawat na maghalad kanimo kining pahan gamot sa iyo dagi naman sa kamot sa mga tao mahimo kining kalanon nga espirituhan at alang ka namin. Dayon Ginoong Dios Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong pagkamagyadagon na dawat na maghalad kanimo kining inom gamot sa iyo dagi naman sa kamot sa mga tao mahimo kining limnon nga espirituhan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawat tununta sa Dios Amahan, labaw ug gamahanan sa tanan. Dawa tununta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tipok nga santos nga katawan. santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag. Mahimo ta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw nga walay katapusan diha sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Now sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug amahan na labaw sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pag-apil sa mga buluhaton sa Kurisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa niusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balang espiritu ang pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha si ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis. Bipasalamat kanimo pag-usab amahan. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini. Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula ipaagas alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini anong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Anong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kanis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, lukob sa tibok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibok katawhan, labi na kining anias imong atubangan. Hinumdumi sa mga mong igsoong patay na, malaumon nga mabuhi sila, mabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himuwag kaming angayang makaambit sa kinabuhi nga tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daykon himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya,
gihatag na kanimo magkagahom mga amahin, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahin, nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan, ug dadon kita niya nga magkapasaylo sa atong mga kaigsuonan. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Pangayo kami kanimo o Ginoo, imo ming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamo ko kagubot, samtang kami malaomong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, hatagi kami sa imong kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, Manausap ka ni. ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay, panagdait. Nanay, please be. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluoy paglimpyo kanamo Ginoo ug bag-uha kami. Pinaagi nining langit nung sakramento. Magkabuoton ta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaan ninyo. Manausap ka. Panalanginan kamo sa mga gawom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa ang sakripisyo. Panglagaw ta diyas kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.